Murag asa mo ato dako pa kay bag. Ato ra day budlasan. Ngitag sudan. Tagi ani ay. Init na. Garden. Unya nagpauli. Nagpauli di ay. Wala ka. Ay dili ra ko anon. Kuyog na pod oh. Duha. Kuyog na pod duha. Uy, nunga ka diha. Murag iyahang tanom. Ang presidente. Sakto na na. Bang, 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 bang. Ay, gitumban man na ninyo. Inday Sura. No, di pa oh. Tu. Kamatis fresh from the farm. Hongaw kaayo, fresh from the farm. Pag tinuod kay gigutom na ron sila. Dira. Kani bang nadaw ni siya ba? Oh, wala man niya tuklangi good. Tungod sa Bagyo. Gani gituklangan tanan niya. Nahog pa. Ta. Isulod sa skillet. Hina-hina ko na sulod kay Di ko kaabo. di ka abot. Sige, sunggi. Ay, Ginoo. Sunggi. Gisirado man gud na. So pa na din na mga sudlan. Wa, ko'y sala. Nga aran lang oh. Diri sa bulsa. Sige. Nga. Ah, lisod-lisod pa tanyag maayo. Eh. Apa? Ko kaya. Na mabasa ko. Ay, saman di ay tubig man eh. Ano nga, puro ka sunis man ka. Kabalong kang labang tag tubig. O maghubo ko. Vice Presidente. Inday Sura, gagmay kay kulog. Basa na yun. Ay, katog daw sa tubig. Ay, Ginoo. Dili na ni. Ay, Ginoo kadanlag. Patay pak na. Dali na. Magara to karasig magsugba. Jesus, kagamay. Ang kanahutan na lang kung nagdala. Amoy, ga. Hutan na lang nagdala. Ginudan ko. Kana, ara kay. No? Hindi, bikingan na. Sama ni si Marcos mga ahoy, man. Ay, Ginoo ka danlog. La la la. Danlog tayong bato. Hala. Makuan na to yabang ko. Kuan. Kuan na dito sa ubos. Yabang yung bihana.
Wanag yung kahoy. Mama. Nabasa. Nabasa na. Eh, bili na na diha. Ay. Ano ba? Minor. Yan ang makuha rin na atong ubos. Among pagkakahon. Basta president. Sige lang siya po. Nabilin niyang kahoy, singgit lang yapon. Pakita ko muna kung tuin. Alah, ribon eh. Pero kayo na, gimbal ta ko na yun. Pero nawagin ko na dakdak, huwag na basag balong. Okay. Wala na basa. Pero basa, gini mo. Or. Basag dito pa lang. Okay. Basta kong panty, basta. Unay. Bago pa kayo kung gawin sa gikan, basta na. Dangag man. Nahuot mas bato gud ang sinila, paglakang na ako na. Diyan. Among president. Among vice presidente. Inday. Wala man. Ubabaw ra. Wala. Naghatod mig balon. Ha? Dahan kay kahoy niya, magdahan kay sugbo. Wala kay sugba. Lag ko ha. Palong pag ginaron. Musik ko dia kanay tilapia dia. Palong jud. Ano siga na? Ako katong gagawin dito oh. Dot ka ito kay layak ka ito nya lagnog. Siga na. Ay. Higit bulok. Años dulu kung kahoy lah. Wala may agi dito gon. Yes. Yung kita, El. Na. Yung kita, El. Nater, wak nater. Na oh. Ayo. Matas. Bakit mo na narin kung bakaw oy? Eh, ga? Wag na ah. Ay, gamot kita itong ni. Uy, talbong ano ba? Salat, salat. Yeah. Paru-paru. Oh, si Zaya. Nater ka dyan, bes. Kuha namin. Tilapia. Kuha namin. Tilapia. Yung kasa kan. Kami na pet. Kuha tayo sa tundok.
Ay, paano eh? Dakuha sila ito sa buko. Lah, lah. Agay, agay. Kebukat. Buhi pa man di ay. Basta kilo guro ni duha ka buk no? Murah. Ang usa. Or kaning usa. Babra kilo. Usa. Kay bugat Ha? Basta kilo man guro ni oh. Sige, sige, sige. Wala abot. Mugoy, butang. Gamay na na. La, la, la. Buhi pa. Ibutang kung likay. Ay! Ni tunok god. Buhi pala gini sila kay bago pa ni nakuha. Sige. La. Lagi. Ana. Wana. Saan pagkauspan? Di ko no. Napaman ba? Oh, no. Kuha na. Yung sa boto. Uy. Ayaw na naan. Sige pa. Na. Sige pa. Sige pag-ambak. Duha ka buko na sila. Uska bang nagrana. Yang anak ko. Mana lang anak ko? Magluto tag paning hapon. Unya na burn out man. Wala tay suga. Wala mo burn out. Walay siga. Ang bukid. Sige lang burn out. Luto ko para panhapon. Daan. Unya. Ang atong mahiwagang tingkaro. Ato ni pasigaon. Di ba? Magic. Si Magic Tingkaro. Tama niya. Ano na, pwede kang extra oh. Napay tulog ka buok. Rice. Kaya hindi sudan. Kung kuha na mo ganin ng sudan, mong tunuan. Ibayo pa na lang siya. Kaya ganin na rin yung gabukal. Mauna amang sudan pa ning hapon. Suswan na, nahubsa na. Tuno na lang kulang. Tunong-tunuan ron. Rice. Diba? May wagang tingkaro. Wala ka daga sa kong tulong. Sama na? May ulan pa, Jud. Agoy. Walang hulap itong mabukal. Takluban. Ang rice na po. Ang rice. Bukal na. Basa. Agoy. Nag-ulan. Grabe kainit ganina. Karon putin. May ulan. Nay. Pa-signal pa miun niya. Dapat dua kabok salapia. Bukal na. Bukal na itong pinunoang Taiwan. Uy, basin mga tuhoy itong kanon. Mala na.
Ginoo Lord kainit. Ang overall ka rin ka rin 250, okay na kasi ka. Pwede tayo ka rin, magpili man ka. Fights kayo, luto na. Ito din, agad ay. Kuha naman lang ito. Sinanap na na magkaroon, no? Kuno tinawa kuno ta. Ispatan, jadi. Dili ay tiyo gina. Sakto na siya. Naguna-una siya mukbang. Oh. Daghan kinang sili kung butang pus. Ayo sili. Puto sa guro-ari. Halaw. Kung birliin ka, kung kiling kang mga toy, ginoko. Uy, yung kaong, yung manghod. Yung manghod. Sinamahang. Oh, typhoid. Diha? Nya ting kaon. Bukan kay pa ko itong tagaan. Wala oy. Ito na ya.